anim na botsyam na mamamayag na ang napas lang. Wala pa ni isang may sala ang napaparusahan. Sino naman kaya ang susunod na mamamaalam? Stop Killing Journalists. Kasama mo. Mabdos ka sa Maril, nga kanang itong wala bitaw dahuma nga mabdos ka. Kunya mo dagkan ang mga anak nga walay klarong pagkatimas ginikanan. Muna nga nagkahukom ang DOH nga mag-apod-apod sila kondom, contraceptive si makasama ining adlaw sa gugma kasama Maril. Para sa ako, kasama Arjen, unsa may imong opinion sa ako alang, mas maayo man paghatag na lang nila kay parang katong uban niya nga dili ka apod og igo na lang mo palingaw-lingaw. Ha? Manisgas na inoon. Kay kani klase ya sa mga bisyo sa mga katawhan. Matay ni siyang kipungan. Kipungan? Oo, oh, tanawal ni ang dinis sa atwa din sa Pilipinas. Nini ang upay na kalisod, tamo upay dagag ang anak. Mas maayo tiyali, opsyon naman na. Ananas lang kagulingo na. Nag-scramble na natong reliyon din eh. Tanawa bito dito sa China, pwede naghanan nila, pero tungod sa ilang pagparingamot o kagugihan nila, dato, magyapon sila. Sa to, pero parangali din sa ito ang kulang lang tiyali, ang pagpadagal lang tiyali sa panggobyerno na mahanay o matarong niya sa mga katawhan. Dili ang ganin niyang pagkontrolal, pinaagi ni niyang contraceptive. Kundili atong itanaw, atanaw na ito, mga kasama, ang unsay ang ayan na ito buhaton na mapugna na ito ang pagdaghan sa ito ang mga katawhan Pilipino. Busa nga ito karong pangayuan o opinion, pulso ng bayan, nga ito mga suking ipaminaw, mga kasama, kasama nga rin na naminaw karong sa gawas, inyong lantaw mga kasama, kining lakang karon sa DOH, makatarunganon ba? O niya, kining pagbabag usap karon sa CBCP, makatarunganon na kurusap kining mga kasama, subay lagi sa lakang karon nga plano mga kasama nga magpangapod-apod sila kondom, nining adlaw sa gugma. Ang inyong mga opinion, ipadangat ka na, cell number 0912-893-2585. O sa linya sa telepono 212-4654 o sa PhilDT landline 908-0658. Anda magtagalan kasama nga rin ang koskos batikos na makumudar sa inyong mga pulso ng bayan, mga opinion mga kasama, kabahin sa itong isyong gituke karong adlaw. Kanin niya kasamang Archer, kanin niya sistema sa pagpanghatag kanunay, kanin niya sa DOH o mga sanay, contraceptive, kanin niya kondom. Mas maayon ang kunin kasamang Archer kay para kanako. Narana sa imong reliyon o kung saan imong pagpadagan sa imong kalingon, optional na siya kung budawat kang dili. Pero kung kanin siya na ihatag na to dito sa katungod sa upang mga katawan na sama sa Katoliko, uban na mga grupo nga supak dili, ayaw na lang budawat. Kay katuntukang mudawat, ah, ganahan mo ito sila yun. Pero para ka na ako kasamang Archer, kung ikaw nga nagtagaw kasi mong kulingon, hindi ka kakontrol, okay, ganahan yung kaanan ng mga butanga, aw, unahaw ni mo ang kanini ang disiplina sa kulingon, ay hain mong pagtuo. Pero giuna ni mong pagtuo, aka na mas maayo po, kay mas maka-standby ka nga walay gubot, hindi ka mapin sa isyo. Pero sa itong habing po kasamang Aril, mas maayo magutong siguradoon na sa gobyerno, nga di yun mo resulta, ang premarital sex kasama rin, dili mo resulta sa kanilang gitawag nga unwanted pregnancy. Paniguruan yun mga kasama, bisag matuunog, gipanghatag sa gobyerno ang mga condoms, unya naana na, katungod na sa pagpili sa mga gipangtagaan kung ilang baka nang gamito, pero at least, wala nagkulang ang gobyerno kasama ng Aril sa pagpahimangno sa mga katawan nga mo ni ang dangatan kung kamo dili mag-amping sa inyong gipahigayan ng premarital sex. Yes, kasama ng Archer. Gani, ang gitagaag na kong pagtagalan ni sarili yung kasama ng Archer. Kani magundang, mahimo na lang, sayo na lang kaayo ang mga maong mga butanga na immoral matod pa sa uban, pero kani isa ng mga butanga dili medyo ni angay nga ipakasayon lang ni sa atong nasod kay kani atong nasod na sayra na to ni unamat ana to nga dili maayo ng mga butanga kun dili pagkakasado nga sa pikas linya kasama Archer pulso ng bayan si pulso ng bayan sa kusko kasama ang bird good morning
Kasamang Ache o kasamang Ariel. Yes, good morning, Samang Bert. Ayaw butas o Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day po sa atong pulso ng bayan, kasamang Bert. Sa atong pulso ng bayan, kasamang Ariel o Ache, gusto na kong kutloon yung pamahayag sa usa ka pare bang ang gishare niya din na ko pinagi sa Facebook. Pwede na po makutlo, ne? Paliog ko, sir, Bert. Paliog ko. Okay. Matod pa diri. The pertinent question now is how do you spend your Valentine and what do you take it for? It is indeed alarming and shocking to imagine that love has faced a series of attacks and are abused in the hands of those who are entrusted with the responsibility to promote and uphold its dignity, sacredness, and sanctity. Valentine's Day has sadly become a day for the glorification of immorality, indecent dressing, and lust. I feel ashamed to note here that many of us have lost bearing of what love really means and how it should be celebrated. The true meaning of love is seen in the first letter of St. Paul to the Corinthians, 13:2-6. Love is kind, patient, and selfish. It has good manners, does not rejoice in evil, in the good. It is not conceited and possessive. It is hopeful and long-suffering. Hining punto pa din here about love, nga mo'y pahaom na to sa Valentine kasama ang Ariel o Archer. Nga ang love, kuhan dyan na siya. It has good manners, does not rejoice in evil. Nakahibalo naman tayo sa ng contraceptives kasamang Ariel o Archer nga makapromote na siya o kanang itawag itong sexual promiscuity. Sa man ng sexual promiscuity, kanabang tirapasagad ba? Nga tungod kay na ay artificial mo ng tirapasagad. Yan hindi man ako ay gitulo sa itong kristyanong pagtulon at kinahanglan doon na may pag-control. Meaning, hindi tirapasagad. So, ipahimutang. So, kana lang, ang akong ikasalmot na kinigishare gikan sa usa ka pari, no? Kasamang Ariel o Archer, nga ako mo, side ko sa baruganan sa simbahan, no? Na dili na to, ikayin lang ba sa poverty o unsa niya, o dili. At yung pakatataan ang atong morality kay mo na kulang na to, mo nang nagka-problema ta. Kana lang, kasamang Archer o kasamang Ariel. Okay, dahil salamat kasama Bert. Puso ng bayan sa Kuskus Bapikos. Dili lamang kasamang Archer ang ato ang pag-celebrar ng Valentine's Day. Nga. May uban dyan, basta lang dahon. Lain ang una-una, basta Valentine's Day na gani. Oh, yun na dahon lang una-una. Nga. Ha? Well, check in dahon. Dahon dito ha. Kung dili pinaagay sa pag-timbaya ay, pinaagi sa mayang kabubuton, relasyon sa pamilya, hindi lang kaingong sa managuyab ni, pamilya, sa amigo, sa tanan, na maayo atong relasyon. Muna ibot pasabot sa kaniniyang Valentine's Day. Na ako'y nadawat rin nga opinion text kasamang Ariel, ikan sa atong amiga. Ha? May muntang naman niya chin. Maayo jod ang pagpangapudapod sa kondom. Ayaw pong sa gulig katawa kay mahugs bugal-bugal chin. Ha? Pabor siya nga nagi pagpangapod-apod sa kondom kasama Ariel. Mas mayor mo dito niya siya nga doon na po pipila. Pero atong nakuha ang punto ni kasamang Bert. Nga matod pa niya makasama ang huna-huna manggod karon sa makatauhan pag hisgot nag Valentine's Day mo na sama sa mong giingon. Nga naata dito ang last, kining kauwag, kining murabag nabalina, di na mao ang pagsabot karon sa pulong Valentine's Day. Busa nga si kasamang Bert pa kasamang Ariel ug niya pa dili gyud siya mo stick sa prinsipyo nga himong rason din sa uban nga apa perte kung daghan ng mga bata musamot kalisod ang pamilya di siya mo stick ana kun dili ang barugan gid niya sumala pa ang baruganan simbang katoliko nga wala gid nagpromoter ni anang mo klase sa pag gamit sa family planning nga tirapasagad kasama Ariel kung panalitan mo na ang i-adaptar karon sa mga katawhan. Eh kung pasabdan ko na siya kasama Archer, ano na po'y maot nga resulta? Dato yung yung kamautan o nahimong imoralidad ang reliyon unta sa nasod sa Pilipinas nga 90%
halos 50% ba na karon ang Katoliko din sa atong nasod sa Pilipinas, nga mahimo na unya sa sayon kay pamaagi ang kanang mga butanga o mura bang mamanipisya una-una sa mga katawan nga pwede sa yung narde kanina o nanaon na yun o mura gitagaag kagawasan ganang mga butanga o wala dia ang prinsipo ng katuntuan ng gibalaan ng mga butanga. Kaya giisip po guna sa Kristiyanidad kasamang aril nga kining butanga balaan eh nga himuon lamang sa managtiayon. Busa nga kanang-kanang ilang giingon nga premarital sex na gayon nga sex nga wala pa na ilalom sa kaminyoon. Muna nga, muna i-discourage good mismo sa simbahang Katoliko kasama Ariel. Busa nga mga ipatadog ang opinion gikan sa mga katawan sa cell number 0912-893-2585. Og sa linya sa telepono 212-464-908-0658. Andang katagana kasama Ariel mo dawat sa mga opinion gikan sa mga katawan sa atong isyo karong gipangisgutan. Dugang pa kasamang Ariel nga di man po siguro rason nga nung mapupuri ang usaka nasyon kung daghan sa makatauhan. Oo. Sa mga pananglit sa imong giingon, China. Sa imong giingon example kasama Ariel, China. Nga nung nga nakasurvive man sila makasama, gani boom ang ilang ekonomiya nga daghan man silang mga katauhan. Ano na ba niya kong kaistorya kasama Archer may kabahin niini? Nga supak siya niya ang panghatag o kanini ang kondom sa DOS. Ano na po'y Katolik ko lang yapon, pero din siya supak. Hindi siya sagdihin na mabuhat o kadaon o imoralidad sa ilang pagtuo. Kaya kung kana siya iyas sa katarong mula hotay na. Pero kana, dili iyas sa katarong, dili yun ang mudagan, adi yung mulungtan. Sa to pa, kung kining lakang karon nga magpag-apun-apun o kondom, kung dili na siya mula hotay, iya na sa sama daotan, ito yung kasama lang ng daotan. Iya sa kadaotan, sa kalaotan. Oo, nagpasabot na siya nga, dili mayo. Pero simulan ito kasama rin, sugat pa ni Anto Hangtod karon nga ang kampanya sa DOH, kabahin sa artificial family planning, milahutay ba sila wala? Simulan ito. Hangtod karon na amang gapon, pero ang epekto ba? Pero kanang paglahutay, imo ba na maisip nga sakto di ay ang ilang kampanya nga magpahilalong kitag artificial family planning? Para sa ako, insakto ka sa Marcher. Aha. Insakto ka sa Marcher. Pero tungod lang sa katarungan na optional. Optional. Oo. Insakto na sa kasama Marcher nga ikaw magdisiplina sa mong kagalingon. Pero kanini alang itanaw nila kay tungod ligi kay ang mga katawan sa dakbayan sa Dipolo, kinatibok ang nasod sa Pilipinas. Dili managsama o prinsipyo tinuruan. Bailan kung managsama tanan kahugot sa pagtuo sa Katoliko o managsama tanan o kanan ang pagtuo sa hugot ng pagtuo sa ilang baruganan, nga dili mo sunod ang mga hiwi ng pamaagi o ganang mga contraceptive ng pamaagi. Bailan mo yung anak. Nao karon kay dili, madpasing ganing uksakop sa maong pagtulunan. Di agad mo sunod. Di mo sunod, o. Muna na ato ang tagaag na pagtagad, ang gobyerno nangitag pamaagi. Nga kanan siya, makasunod siya nga inaanan, nga makalikay na sa kawanon. Ambot kay di man tas wito sa pagtulunan ng Katoliko kasamang Ariel, naman si kasamang Gilbert Lamino karon. Asa kay maayo ba og ibutang kina sa canon law, ambot unaba na sa canon law karon sa Roman Catholic, nga di kita mo gamit sa artificial. Kaya kung panalitan wala na nabutang sa canon law kasamang Ariel, og siguro na mayo siya si kasamang Gilbert karon, magka-connection siya na to. Kung wala mong ganat na butang sa canon law makasama, siguro anay rason ang mga sakop sa Katoliko nga di sila musunod po umapugos mong ganit sa mga kaparian nga subayon ang pagtulunan nga di kita mo gamit sa artificial family planning. Mag nasa linya si kasamang Bert. Okay, kasamang Bert. Balik kasamang Bert. Pulso ng bayan. Again, balik ko kasama at siya wag Ariel. Wag ko'y dokumentong i-awiran din eh kay kaya importante na ako na kinahanglan yun na yung dokumento. Ang importante lang sa katinood ang akong ipanulti. Well, ang parugalang Katoliko sukat pa sa una. Gididaan yun ta mga Katoliko yan ang artificial contraceptives. Ang gitugot lang sa simbahan na to kanang NFP, kanang Natural Family Planning. Na manggali ko'y kanang video, audio na akong ibutang din sa internet no, ubunsa ng mga butanga. Well, so, naagi na siya mandato kay dili man na siya matudlo, di man na matapuag sa simbahan kung wala yun ay ibatihana na. So, the fact na gitudlo na sa simbahan, iagi na siyang pagtulunan. Huwag na siya ka ng baruganan no, sa atong simbahan. Then, kanapong isyo may labot ng katunggingo ni kasamang Ariel nga ang ilhanan ng kiniiya sa Diyos kung kini magpadayon, di ba, Papaso? Well,
kanang padulod ang simbahan bisan pa daghang mga misupak bisan gali mga katoliko misupak mabod daghan mabod pero nagpadayon man na wala man na uwas ah no simbahan ang padulod anak so ibutang na lang parehas nga nagpadayon no dili na to maingon nga nidaog ang punto nga nagpadayon mga duna maging mag-immoral ini ang simbahan na undang no wala ang simbahan nagpadayon in fact ang existence sa simbahan since the first century until now, nagpadayon, no? In spite sa mga crisis. So, kinigaling ang mga crisis man eh, kay naawang po yung mga Katoliko yun nga musupak. Mauna nga, dili kayo makita ba ang beauty ni anang NFP at dili makita ang katahong ni anang natural family planning tugod kayo mga Katoliko naman po mismo. Ang wala mo trust, ang wala mo puyo ni ini. So, unang nakita ang mga problema kay man po'y ang pagtulunan sa simbahan. Pero ang simbahan po ay ginamawad iubo bisan pagdaghang mga misupag padayang isip manunluan na kayong sao na lang buundang. Mura na dahil mga kanang droga kaya di man masumpo ato na lang na yung illegal no? Dili po na mao. Sama sa dunay mga nasod nga tungod kayang droga lipod lagi sumpuhan mo nang illegalize na po no? Amo itong tinuol ba na? Pero para na po sa kanakong kapiliho na no? Nga mo sanong tamo pailalong tas daotan ko mo kay di nagkabuntog yung kakapukong. Kana lang kasama ang Ariel o kasama ang Ariel. So, nang bayan sa Kuskus Pagpikos. Dagang salamat kasama ang Bert. Dinita sa opinion mo, text mo. Opinion mo, opinion mo. You have a message. Dawas na text na kasama gikan siya number 0908-501-006 na nagkanayon siya, sir. Kinahanglan yun nga supakan ka na sa simbahan kanang lakang sa DOH kay nagtudlo yun sila immorality kasamang Archer o kasamang Ariel. Muna, kasamang Archer, no? Pinti kayo ka sayo na lang unya para sa Amerika kasamang Archer. Napailaing opinion ng text. Napailaing opinion text, mga kasama. Opinion mo, opinion mo. Ikan gini sa cell number 0935-894-5260 nagkanayon siya kasamang Archer. Ang ayan lang yun po na nga ipanghatag ng kondom kay luoy kailan tao ng mga bata nga maglatagaw sa kadalanan nga walay mga insaktong ginikanan. Si Madam nasa linya kasama rin. Yes, ma'am. Ma'am, good morning. Good morning. Kasama. Ako di pa nag-isuta ng nanakot kanyang ito. Pero ako ay wala din sa barugaran ng simbahan. Aha. Ang natural simbahan, ang moralidad na gina mo una. Pero, hindi ko musumpak ka ng family planning. Kaya, kanigong pag... Isang gali sa ginigana, no? Kanigong pagpanganak, sayon kaayo. Ang paghimong inan sayon kaayo, pagkahimong aman sayon bro. Ang pagka-parent sa mga bata, isod. Kaya di nila nabasa ni mo ipanganak, gani makita ni mo nga po ka na nito na kasi nga naay mga bata naglatagaw. Makita madunggan, makita na to sa television na ay mga fetus na ibang labay, na ay mga bata na ibang linin. Tungod sa lisod kay pagpadako sa bata, muna nga, ato na siyang suportahan ng family planning kay o moralidad atong ipanganak. Ma'am, atong ipaklaro ma'am, family planning artificial or natural? Anong artificial? Mm-hmm. Okay, hindi na lang ginaan ni mo ma sila pa makontrol kay ang kanang natural di ko sila sila pa malimitan so advisable mo nang naang kuan kay naang artificial kay kung moralidad ang imong wala na may moral ang Pilipinas kaning dili ka na ma'am acceptance sa failure na maingunta nga ang Pilipinas wala na morality okay kanang naang buti pa sa mong nga i-practice nang naang artificial family planning kay mo mga ganito gisulti ni kasamang Bert nga ang sa simbahan ang moralidad yun ang mga tao kay tungkay tao rap saan gani ang simbahan din mo doon na may immoral doon naman sila immorality ka ng mga atong ubang kapari ano kasi luwalat na kay maumang yun na madunggan yun na nato makita nato na doon na po sila immorality pero kanyang iniago di consider nato kay mga kinabuhi mo na sa bata na kung dili lang na sa bata na iyong panganak, mo na yung diingon nga na ay mga fetus na mga bata ipamilin kay gilistan siguro ang inahan sa unang pagbuhi. Mo nang lang advisable para na ako ka na yung artificial kay moralidad. Wala na may moral ang Pilipinas.
Pilipinas nung bahin ang butanga. Imuraw na kahit agit sa korupsyon. Munang naanga, agit tabang na malisen ang population, malisen ang burden sa mga kinikanan it sa pamalaan ng mag-imo. I-allow na lang na naakay sa laing nasod ito. Ilang man ang igamit sa ganit kanang mga batangang palilit pa mga husband and wife. So, kung man ka ng development ang laing nasod kayo mo, kung nang i-introduce na para sa pag-uswag sa atong nasod nga mawala ang poverty kay ikaw pa ang China, naama na dagat. Pero kung man sila, kanang di man kurap ang mga gobyerno nila. So, o sila, uswag sila, manang usan at atong i-practice. Okay. Dili man sa kalugsun, di ba? Kung wala di maganda nga i-dudo ni mga ogan, juga na ikaw, otherwise mapiso ka. Mo na i-advise na, kung mahimo, suputahan lang ng artificial farming plan. Salamat, okay, ma'am! Salamat, ma'am! Sabay lain! Sama, Bert! Patayang, Bert! Kino, pasiluang nga mo. Daghan niyo ko, tingog niyo ko, kay namusog yung taong buwan, yung taong tabang, yung taong kusipan, anong yun nga tayo ni kayo. Sa atong pagtuugot, ang simbahan, pillar and foundation of truth, no? Na sa Biblia. So, kay pillar and foundation of truth man ang simbahan. So, dapat maminang yung simbahan. Kay kung bisan, kinsa rin atong paminawon, kalagrakas. Ito nang daghan ng tinuhan, kay bisan, kinsa rin paminawon, mo nang kuhan, kanang usan eh, kanapang na, kurag kuhan, kanang divided yun, no? Kining bisan, kinsa rin paminawon ato. Nakaroon, kining mag-iskot o kanang kuhan, sa totoong ingon ni ma'am, no, atong tutukan ka na yung kanang corruption, dili man siguro sa umingon dag pamaagi. Kung pamaagi galis panginabuhi, duha man ang kaklase, dili maayo o maayo. Kunya kita nga mga nagpasakop o tinuhuan, ato man yung pagkadakan ang morality. So dili kit pwede isalindot na ito, umo na immoral na ang mga tao, ya, doon na pagali argumento na tungod kay na amang po'y mga pare yung naghimog immoral, ako di mong kumodipinsa na tinuod pa na. Pero it does not mean nga hunungon ang official stand sa simbahan kumo doon ay nag-abuso. Ay panahon ni Jesus, so aman siya maingon nga kumo doon ay nag-hudat, ato na lang undangan atong baruganan. No, pada yun nga po das itong baruganan, in spite nga doon ay dili upuyo, di ba? Ingon si Ginoo nga, tukuin ninyo itong ipanudlo sa mga kadaguan, apan ay lang himuha ang ilang himo nga daotan, di ba? Umula ang panudlo sa simbahan mauna. O dili man supak, no? Katuhin mo galing iklaro ganyan ka sa mga archer nga kipaklaro ni mo nga. O sa man, ma'am, NFP ba? Or AC or artificial? So, ang ato lang punto din hinga, dili yung supak ang simbahan o family planning. Basta nahiuyon sa morality. O sa may iuyon na simbahan nga family planning nga gusto, kanang NFP, Natural Family Planning, no? Ano ba, kay kanang artificial good, kasi ako nang ingon ka ganina, promotes sexual promiscuity. So mana, tira pasagad nga pakikilawas. Pero ato ka sa natural family planning, i-promote ang kanang itawag o abstinence. Ato ka, dun ay panahon nga mabuasa ta, for a reason, di ba? Kay kung ana ta ana artificial, wala, subot kinay artificial, na tira pasagad, asa naman ang atong itulod simbahan about abstinence, tamaan ng puwasa. So, kana lang sa talagang nagutas ang pag-ayo para mapahatag po sa uban kasama. Okay, salamat, Bert! Okay, bigyan kita ng oras. Pagkita yung oras, mga kasama. Anton, sa sunod, higayon na lang, kasama mo sa serbisyo publiko. Hindi si kasamang Archer Kapadiso. Ariel Amog, Tatak, Aremen, Radyo Mo, Nationwide. 60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Rajumo Nationwide.